Mauni kasagaran akong madunggan sa uban. Kanang moingon ang mga babayi nga tanang laki walay ayo, mayra sa sugod. Kabalo mo girls, daghang lalaki dress kalibutan nga tarong. Pero ang nakapait lang ninyo, hilig mo mamili og gwapo. Tapos ug masakitan mo, damayon dayon mi ninyo. O di ba? Maong girls, kung gusto gani mong dili masakitan, ayaw mo pagbase sa itsura, pagbase mo sa batasan sa usa ka tawo.